From child star, Jillian Ward is the new teen queen. Lagi po namin wish, ma-extend po ng ma-extend yung show. So lahat po kami, sobrang saya po talaga namin and ayaw po namin matapos po yung show. Like alam po namin 1 year na po siya. Pero ang dami pa po kasing pwedeng mangyari. Kini ang gipang hinaot ni Jillian Ward atol sa first anniversary sa medical series nga nag-unang programa sa GMA, ang Abot Kamay na Pangarap. Gumikan siyang karakter isip Dr. Annalyn Santos, mas gi-heart ang iyang karakter sa mga kapuso. Mapasalmaton siya sa nagpadayong suporta sa iyang programa. Pipila kagabi na lang mga kapuso, magtigi na ang top 4 sa The Clash Season 5 aron ilhon ang bagong grand winner. Ang nag-online streamer lang kaniadto, mas nanaghan ang suporta human misalmot sa The Clash Season 5. Siya si Rex Baculfo, ang simpatikong bokalista nga pambato sa Caloocan City. Siya na bakaha ang bagong The Clash Season 5 grand winner. Tutok na karong Domingo, May 28, 7:50 PM sa GMA. Og sa nagkanindot ng mga eksena sa Voltes 5 Legacy, nag-celebrate ang Camp Falcon sa ilang kadaugan tali sa Beast Fighter. Apan taliwa sa selebrasyon, adunay gipalaila nga bagong Beast Fighter ang Bawazanian Empire. Kung unsa kini atangi sa Voltes 5 Legacy pagkahuman sa 24 oras. Ang nabantog nga Queen of Rock and Roll nga si Tina Turner mipahulay na sa edad nga 83 anyos kagahapon. Nagpaabot og mensahe sa pahasubo ang mga sikat nga personalidad sama ni US President Biden nga mihulagway sa singer nga #SimplyTheBest. Si Turner midaog na og 8 ka Grammy Award niadtong 1980s.